sakit ay kusang mawawagi. Idlat at tulog ay bababang mula sa langit, kasama ang mga anghel na nagsisiawi. Tunog ng trumpeta ay may langhala sa lahat ng mga bansa, at makikita ng mga mata ang naniningning na dakila. Handa ka na ba sa pagdating ng mahilig? Ginaganap mo ba ang kalooban niya? Handa ka na ba upang tanggapin ang gantimpala? Suriin mo lang kung nagawa mo na. Handa ka na ba? May daming iniisip ang tao sa buhay ay hindi pa makontento. Nais mo bang maging ganito ang mga gawa mo, na hindi ka lugod-lugod sa Diyos na may likha sa'yo? Tunog ng trumpeta ay may langhala sa lahat ng mga bansa, at makikita ng mga mata ang nagniningning na dakila. Handa ka na ba sa pagdating ng mahilikha? Ginaganap mo ba ang kalooban niya? Handa ka na ba upang tanggapin ang gantimpala? Suriin mo lang kung nagawa mo na. Handa ka na ba? Wala nang pasakit at pagluha, at dadalhin kanya sa kahariang di mawawala. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong buntag, mayong pakiguban, welcome na usab sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga naghatag kanato kadaugan o kalampusan o paday nagproteksyon sa matag usa. Din padayon natong nabati ang iyang presensya ug naghatag kanato kalipay kalinaw sa atong pagpuyo sa kalibutan. Sa atong pagsugod ni mao nga programa, ato ning ablihan og sugdan sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Dili nato kalimtan nga ang tanan nga niya kanato gikan kaniya, ug ang tanang maayong panahon
maayong mga kahimtang, mga panalangin nga gikan sa Dios. Busa dili nato kalimtan ang pagpasidungog, mga pagdaig, pagpasalamat sa pag-atiman sa Dios sa atong kinabuhi. Karon ang panahon nga mahimo kitag mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa Dios sa atong kinabuhi. Mag-ampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, niya sab kami amahan, nagkahiusa sa pagdangop kanimo, sa pagduol kanimo, aron mahatod namo among mga pagdaig, mga pagpasalamat sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Salamat o Dios ay walay hunong nimong pag-atiman kanamo, paghiyas sa matag usa. Imo kaming gitagaan Ginoo, og mga mensahe nga mo'y mugiya kanamo, mga pulog pagtulunan nga gikinahanglan namong maikinabuhi sa among pagpuyos kalibutan, aron kami o Dios makapahimaya kanunay sa imong ngalan. Padayon mo kaming gi-bless bisan pa sa ako mga kaigsuonan sa ilahang pagtrabaho, sa ilang pagnegosyo, sa tanan Ginoo nga mga source of income sa imong makatawhan. Padayon mong gipanalanginan, padayon mo kaming gitudloan o gigiyahan, aron kami padayon na mong maangkon ang imong panalangin nga imong gisaad sa matag usa nga misalig kanimo. Panalanginin na usab kami amahan sa imong mga pulong nga amo karong madunggan. Salamat o Dios nga imo kaming tabangan sa pagkabot sa mga pulong nga imong giandam kanamo, din amo kayud kining masabdan. Bless ang among kasing-kasing unahuna na mahimo kining madinawaton sa imong pulong. Salamat Ginoo sa imong pagpanalangin kanamong tanan, din ang kalipay, kalinaw, kadaugag kalampusan sa among panag-uban, among angkunog dawaton ug mga pagdaig pagpasalamat. Kadungganan alang lamang kanimo mahan sa ngalan ni Hesus. Amen o amen. Dalaygon ang Dios og maayong pagpaminaw sa tanan. Mayo nga pagpaminaw, mayo nga pagpamati. Happy listening sa ato mga kaigsuonan nga nagsunod sa ato nga programa ang Pulong Mo Kinabuhi ko, pinaagi sa Shiny Team 101.3. Nanano ka diri sa sitio Kaluktugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyok, Province of Cebu. Mayo nga pakiguban, mayong pagpaminaw sa tanan ato mga kaigsuonan nga nagpuyo diha sa sitio Tubod, lahang Brother Moses o Brother Pedro Arsula. Maayong pakiguban, dalaygon ng Dios. Ug sa tanan to makigsunan nga nagsunod sa ato nga programa pinaagi sa FM Station 101.3. Maayong buntag. Maayong nga pakiguban sa ato nga kigsunan diha nga nagpuyo sa Sitio Ampak. Ayong pakiguban ni Brother Juanito ug atong igsuon diha sa Sitio Linao, Brother Johnny, Sister Christy ug ni Brother Julius. Maayo nga pagiguban, maayong pagpaminaw. Ako nagtuo nga kanunay mo na askadasig, maayong panglawas, labas sa tanan kalipay kalinaw, gikan sa Dios. Maayo nga pakiguban, maayong pagpaminaw sa ato makigsuonan diha sa Kalatagan ug sa Sitio Pantag, maayong buntag ug siyempre sa ato makigsuonan dire sa Sitio Kaluktugan. Good morning. Happy blessed, no? Kalipayon tang gipanalaginan sa Dios sa ato ang panaguban. Ang ato rong hisgutan mga kaigsuonan, ang mga buluhaton gihapon sa simbahan, mga buluhaton diin gikinahanglan natong atimanon samtang nagpuyo kita sa kalibutan, kay dinhi kita gantihan sa Dios nga atong gilagaran. Maayo nga pagiguban, maayo nga pagpaminaw, ilabi na sa ato mga kaigsuonan nga nakasulod na sa ato nga programa pinaagi sa Live FB. Maayo nga pagiguban ni Mansi Kiao, si Sister Janet, glory to God, watching from Talisayan, Misamis Oriental. May buntag, may pagiguban og happy watching ni Sister Ching Bindiho. Ayong nga buntag pastor, Sister Marian Lisa. Morning, request ko manlalaban. Awit makalangit nga gi-request diri sa atong programa. Unang awit, unang dalit nga atong madunggan sa atong panag-uban. Awit makalangit
Manlalaban. Salamat kayo sa inyong pag-request. Ini mong awit nga to karong madunggan. Mayo nga pakiguban ni Gina Kamahalan, matud pa blessed morning pastor ug sa tanang viewers and listeners. Niining imong programa, Praise God, Hallelujah. Ang Dios magauban kanunay kanimo ug sa tibok mong pamilya. Request ko og song ihapa ang panalangin. Salamat. Ang God bless. Sa pagbantay sa labing gamhana, ang Diyos maoy iyang manlalaban. Gikan suway sa ring katalagma, o sa makamatay na balatian, ilikay gayud gikan niini. Nagsalig niya. Mayo nga pakiguban ni Regina Oporto og ni Evelyn Telebreco. Mayo nga buntag pastor watching from Glan Padido, Glan Sarangani province. Mayo nga pakiguban ni Jorlyn Pacunla og ni Francisco. Mayo nga buntag ug mayo nga pakiguban pag-usab ni General Villaera. Mayo nga buntag Pastor Gideon. Salamat sa Dios ning nindot nga kabuntagon nga gihatagan ta sa Ginoo og maayong panglawas og bag-ong kusog. Lain na usab nga higayon nga makapaminaw sa mga pulong sa Dios. Og salamat sa imong kinabuhi Pastor Gideon nga gigamit sa Ginoo. God bless og sa tibok nimo nga pamilya. Request kog awit magpabilin. Salamat Pastor. You're welcome. Thank you. Now sa inyong pag-uban. Sa mga sakit nga muhampan, mahimong mga pukan ang usa ka libo. Mayo nga pakiguban ni matud pa ni Francisco. Salamat nakabot nagid ko sa imong live. Akong gina-connect ang CP sa speaker aron damo makadungog. Salamat sa inyo nga pakiguban, no? Francisco, ang Dios magpanalangin. Ati sinuman upod mo subong. Salamat kayo gid sa pag-watching no sa ato ang programa. Salamat kayo sa inyo nga pakiguban. Dalaygon ang Dios magpanalangin. Si Gmart Villanueva. Maayo nga buntag Pastor Gideon, dalaygon ang Dios nga mabati na usab kanamo ang iyang pulong, ang imuhang giasabwag sa matag usa, maoy kalanon sa atong kalag. God bless you. As all, request song Lahotay. Watching from Pulilan, Bulacan. Maayo nga pakiguban ni Marielo. Good morning Pastor Gideon, watching from Makati City. Unsa nagahitsura og dagway no sa Makati kay kaniadto mga kaigsoon 2026 2006 pa gyud or 2005 man siguro ko nakaanha diha. Tag-as na kaig building makasaag na no. Ang Dios mag-aamping kaninyo. Si Francisco Wansing from Bataan. Maribelis Maap MEP no Church, salamat kaayo. Si Janer Estante, blessed morning po Pastor Gideon watching from Bulacan. Si John Rix, maayo nga buntag nimo brother John Rix og atong igsuon ang pulong kaluwasan or pulong kaluwasan. Maayo nga buntag Pastor, unsay pasabot sa akong damgo Pastor nga nagdamgo man kog na ay sapa padulong mahubas og naay tulo ka tawo nga nagtindog ibabaw sa bato taliwala sa maong sapa og naa ako didto Pastor. Samtang nagbarog mi ibabaw sa bato mingkalit lang og bulog ang baha og ang duha nako kakauban nagpabilin kay nahadlok sa baha og ako na lang ang nahibilin didto ibabaw sa bato Pastor, pero wala man ko mabalaka og mahadlok og diri sa akong tuo nga side sa akong paglingi na ay fishpan nga nagtubo og akong
giatubang og kining padulong muawas, pastor, ug ang tubig akong nakita grabe man katinaw. Og salamat, pastor. Usa ka na kasimbahan, ang sapa usa ka na kasimbahan nga ang mga mensahe nakalayo. Kana bitawng usa ka na kasimbahan ang gipakita sa imuhang damgo, usa ka na kasimbahan nga ang mensahe nagkalayo. Imbis nagkalayo kanang mura bitaw og ang mensahe paingon na sa pagkasaag. Maunay gipakita sa imuhang damgo kanang sapa nga hapit na mahubas. Unya sa diha nga hapit na mahubas kay ang mga mensahe magkalayo na, kana bitawng hapit na masaag. Buti pasabot ang mga teaching na usab na, ang mga pamaagi dili na makapahimaya sa Dios. Ug tungod sa hitabo nga ang tubig hapit na mahubas, buti pasabot ang tinuod nga mensahe hapit na mawagtang, hapit na magkawagtang. Muabot dayon ang grabing pagsulay. Dako nga mga pagsulay mao nang baha. Unya nindot kaayo ang gihatag sa Ginoo tungod kay diha sa imong kilid dunay simbahan nga puno og mga mensahe sa Dios. Nagpakita na nga dunay panahon nga ibalhin ka sa Ginoo og simbahan nga damor kang mutubo sa pagpangalagad sa Ginoo. Awit magpabilin diri sa ato ang programa Ihapa ang Panalangin Mo. Diri lang sa ato nga panag-uban ang pulong mo kinabuhi mo. Si Inday Dorlin Incabo Tinsay, maayong buntag aga, pastor, sa tanan nga nagtan-aw sa imong programa sa social media ang pulong mo kinabuhi ko. May buntag Sister Inday og si Moskiao Mansi Kiao. This is my desire. Request ko, pastor. Mangita ko awit This is my desire. Ako nga kuan ra nagbinisaya lang nga This is my desire kung naaman. May noswaning ko ana kining ihapa ang panalangin mo. Ako sang pangitaon diri basig na anay kuan. Basig na anay say kuan ha. Kay may noswan man. Kung pangitaon kung naabay This is my desire nga Bisaya. Okay. Mayo nga pagiguban ni Vivian. Mayo nga buntag, pastor, samtang naglaba ko, nag-reply ko kagahapon sa live nimo. Mao paghuman minaw na sad ko live nimo, dili ko pulan maminaw sa pulong sa Ginoo. Salamat no sa ang Dios magpanalangin. Si Irene Tives, matod pa, good morning and God bless. Mayo nga buntag Sister Irene. Si Marbs Bermudez, maayong buntag, pastor, watching from Damam. Kumusta mo dias Damam? Ang Dios magpanalangin. Request awit makalangit milagroso kag dalang panan gikan ni Inday Dorlin nga nagsunod sa tong programa. Mayo nga pagiguban ni Lorna Reveliasa. Mayo nga buntag ninyo diha. Matod pa, good morning, pastor. Gideon, I'm blessed this beautiful message this morning. Tan-aw sad ko, maodyod ni ako kalipay ang pulong sa Ginoo kinabuhi ko. More blessing and strength and good health always to you and your family. Si Regine Pahardo, good morning, pastor. Salamat sa namati na pod ko sa pulong sa Ginoo. Dalaygon ang Dios sa tanang panahon. God bless.
Si Rachel, dalaygon ang Ginoo kauban sa kabuntagon, malipayon nga kabuntagon. Good morning Pastor Gideon og sa tanan nimo nga family. Og maayo nga buntag sa tanan nga mga viewers. Pwede request kantag Makalangit Pastor, labod. Dagang salamat. Awit Makalangit no, atong tagaan og pagtagad magpabilin diri lang sa atong nga programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Ang This Is My Desire, wala ko'y nakitaan nga binisaya. Mga ira kong pasensya, kaya dili na ako mapatokar. Pagkaanindot ang kinabuhing Kristo. Mayong pagiguban ni John Ricks, matod pa request po ng song Basta Ikaw. Si Osilitin Landro. Good morning Pastor, talagsa na lang ko makapaminaw kay nagbiyahe ko. Salamat Pastor kay nakapaminaw na sad ko karon. Ampingan o gubanan ka sa Dios. Ang pulong mo Pastor, request ko ang pulong mo. Okay, ato ning tagaag pagtagad. Okay, ako aning tandamon ha ang mga awit nga inyong gi-request dere. Alan tuson makapahiyong gihapon walay angay nga kabalak. Sister Annalie, matod pa good morning Pastor and to all viewers and listeners. Salamat sa Ginoo sa privilege nga maka-view na pod ko sa imuhang live Pastor while on duty here in Negros Oriental Province Hospital Dumaguete. Surgical intensive care unit wearing headset ra kay if na ako buhaton makapaminaw rag Japon ko Pastor. God bless and protect you always Pastor with your whole family, your wife, sons and church members og sa tanang believers and not believers. Request song Makalangit Lahutay. Salamat Pastor. Salamat kaayo no Sister Annalie Carinal Limpahan Saikon. Ang Dios magauban magapanalangin og naa kanunay ang maayong panglawas. Labi na sa imong pag-atiman diha sa Buluhaton diha sa Province Hospital in Dumaguete. Ang kinabuhing Kristo. Maayo nga pagiguban ni Akira Manukan. Good morning Pastor. Uban sa tagapanood sa imuhang pulong mo kinabuhi ko. Si Sasi Kundi matud pa good morning Pastor. Salamat sa lain adlaw nga gibuhi pata ni Lord nga makadungog patas tingog sa Ginoo. Wow. Kay siya nga Mayo nga pagiguban ni matud pa ni Manskiao. Okay, thank you so much sa pag-live. Salamat sa Ginoo. Si Rosel Gaba Singgit maayong buntag ni Chari Asindelia maayong buntag Pastor na minaw og nagtan-aw sa salamat sa Ginoo nakaabot jud sa imong live Pastor from Sitio Torreal Catalunan Grande Davao City. Si Chanchan Lungyapon, maayo nga pagpaminaw. Happy watching from Davao Oriental. Soraida Regis, no? Salamat kaayo sa inyong pag-iguban og Karin Katip Dampor. Maayo nga pag-iguban og Nilin Camber. Good morning Pastor Gideon watching here in Switzerland. Bless jud mi kaayo sa imong programa Pastor. Pwede request og prayer. Birthday nako karon. Salamat kaayo sa Ginoo sa tanan maayo nga panglawas og request pod ko og ini birthday song. Salamat kaayo Pastor, kumusta mong tanan? Salamat kaayo Sister Lynn. Okay ra gyud kaayo mi tungod sa pag-uban sa Dios og paggiya og pagpamuhat sa Dios sa atong programa. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin og happy birthday sa imuhang imuha karong ikapila na nga tuig. Kana bitang naay mag-birthday no, ang pangutana mga kaigsuonan. Moingon dayon pila imuhang edad. Ingon po taon nang nag-birthday. Unya na lang ko ng edad sudan usad ta. Okay, salamat ka no. Happy birthday sa atong igsuon nga nanuka diha sa Switzerland. Sister Arlene Cambor og uban sa iyang request nga ini song of birthday song. Kabalo ko nga sa imuha karong adlaw na tawhan do na gyud kay ka kana bitang salo-saluhan nga pagkaon
diha sa pagpakita sa pagpanalangin sa Dios sa imuhang kinabuhi. Sa inyong pagsulo-salo, mo kanta gid ko para nimo. Para sa imuhang birthday niining adlaw. Okay, no? Ako sa nga tagaan og pagtagad ang gi-request diri Milagroso. Kanta ko og birthday songs unya ako sa nga ako ang idayon pod ang gi-request nga awit Makalangit Lahutay. Napuno sa himaya o pagkabala. Milagroso ka, O Diyos, gamhanan ka. Okay, no? Tagaan akong pagtagad ang birthday songs nga gi-request diri no ni sa atong igsuon nga si Lane Camber nga nanuka diha sa Switzerland. Akong tagaan og pagtagad. Sa kini ka birthday songs mga kaigsuonan na alang sa mga nag-birthday. Labi na ni Sis Lane Camber. Mga ikong pasensya gamay kay naay trabaho gamay diri sa taas. Niya medyo na time nga magdugdog niya usahay madungog sa diri sa ato ang programa. Pero okay na gyud padayon na kita. Alang nimo ni Sister Lynn Camber o alang sad sa tanan nga nag-birthday ni ining adlaw. Happy birthday kaninyong tanan. Ang Ginoo naghatag sa daghang katuigan ng mga adlaw sa kinabuhi mo. Gibantayan niya ikaw o gipanalaginan o karon adlaw sa kasumaran mo. Among awit pahalipay alang nimo ning adlaw sa dako mong kalipay nagpasalamat ikaw kay ang Ginoo nagbantay kanimo. Gibantayan niya ikaw o gipanalaginan o karon adlaw sa kasumaran mo. Akong awit pahalipay alang nimo ning adlaw sa dako mong kalipay nagpasalamat ikaw kay ang Ginoo nagbantay kanimo. Gidugangan niya ang imong mga adlaw karon o karon adlaw sa kasumaran mo. Among awit pahalipay alang nimo ning adlaw. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday
birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday sa tanan nga nag-birthday, ilabi na ni Sister Lane. Happy birthday kaninyong tanan. Today's your birthday, your most special day. You must be happy for more than yesterday. Forget all your sorrows, it's time to rejoice. Today's your birthday, your most awaited day. You can hear the voices, your brothers and sisters, singing a birthday song. Everyone is wishing. Usa sa pida ka espesyal sa ato ang kinabuhi, kana bitang gihandom nato ang pagkamaayo sa Dios. Din kita ihanggi pakatao. Iya kitang ipahimugso nga kompleto sa panalangin sa Ginoo. Usa ka butang nga angay natong hinumduman sa matag karon ug unya ilabi na gyud sa adlaw diin tagipahimugso sa Ginoo. Ang pulong nga angay natong tipigan nga dili gid nato kalimtan. Nga ikaw ug ako gipakatao tas Ginoo. Walay lain nga angay natong panikamutan kundili ang pagdaig kaniya. Ikaw ug ako gipakatao sa Dios aron alagaran nato siya. Aron ato siyang pasidunggan. Mahinungdan ang balaang kasulatan. Nagdasig ka nato nga sa atong paggamit sa atong kinabuhi walay laing mapasidunggan ug mahimaya ug malagaran kundili ang iyalang mangalan. Mahinungdan si Apostol Pablo miingon, bisan unsa inyong buhaton, buhata sa paagi nga mahimaya ang Dios. Happy birthday sa tanan, ang Dios magpanalangin ug ang Dios magauban. Awit magkalangit akong tagaag pagtagad, lahutay diri lamang sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, dun na may utlana. Usa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mungit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabugat mo, tabangan ka. Ayaw ragyod pagbiya ka niya. Dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlana. Busa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay.
pag matinud-anon lang samtang may oras pa. Kay andam ang Diyos kung muli ka, buhata ang tanang kabubot niya. Kay ang panalangin niya gihatag na, dili ba may kinutoban man ang tanan. Kalisdanan kasakitan, do na may utlana, busa ayaw kaloya, kay mayong mapa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot day kasiya, ug dili kakabsan sa tanang butang. Kung si Jesus karon imong alagaran, dili ba may kinutoban man ang tanan. Kalisdanan kasakitan, do na may udlana, usa ayaw kaloya, kay mayong mapa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kinahanglan mulahutay ra gyud ta mga kaigsuonan, kay ang mulahutay mao ra gyud makapadayon, ang magpadayon mao ra gyud malangit. Dalaygon ang Dios nga nagpanalangin kanunay kanato sa mga awit makalangit sa atong programa nga pulong mo kinabuhi ko. Og atong tagaan og pagtagad ang awit makalangit nga gipaabot diri, awit makalangit labod. Uban sa pagtuo, dawaton ko ang kaayuhan sa balatian. Milagroso o gamhanan ka nga Diyos, ikaw ang kagahapon, karunog sa walay katapusan. Nga nagpamuhat sa among taliwala. Okay, dalaygon ang Dios mga kaigsuonan, nga paday nagpanalangin sa matag usa bisan pas mga awit makalangit, nga naghatag nato kadasig nagpahinomdom sa mga mensahe nga gikinahanglan natong titigan ug i-apply sa atong pagpuyos kalibutan. Mayo nga pagiguban ug may buntag ni Brother Jason Ridido. Salamat kayo sa kinabuhi no ni Brother Jason. Ang Dios magpanalangin sa atong nga panag-uban, oras na sa atong pagpaminaw o pagpatalinghog sa pulong sa Dios nga gikan gyud sa balaang kasulatan. Kinilawas ng inakalan o kaayuhan mo.
Ang atorong hisgutan mga kaigsuonan, hisgutan gihapon nato ang mga buluhaton diha sa simbahan. Og usa sa mga gipakita dinhi sa ato nga pamalandungan nga mga mensahe ang mga motrabaho sa mga buluhaton sa simbahan. Ang gisentro karon sa ato nga panag-uban ang kinabuhi sa mga mahimong katabang ni pastor. Unsaon pagpili og katabang sa pastor diha sa buluhaton sa simbahan. Amo ni ron ang ato ang pagahisgutan og unsa ang mga gikinahanglan nga angay nato nga tan-awon sa mga kaigsuonan nga maoy tagaan, maoy tiyalan sa mga buluhaton diha sa mga kasimbahanan. Kabalo ko nga naa na mo'y Biblia, pwede ra gyud ninyong ablihan ang inyong Biblia diha sa inyong cellphone o kaha diha sa inyong Biblia nga di papel. Importante gyud mga kaigsuonan nga naa gyud tay Biblia. Matag karon og unya kinahanglan ato na siyang tagaan gyud og panahon. Sa pagbasa kay moabot ang panahon nga di gyud ta kabasa na. Samtang makabasa pa ta, dili na to usikan ang higayon og panahon nga gihatag sa Ginoo. Ikaw ug ako gitagaan tag kaalam sa pagbasa aron ato ning gamiton sa pagkat-on sa mga pulong sa Dios nga naa sa Biblia. Ablihin yung Biblia diha sa unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 8 hangtod sa bersikulo 13. Nag-ingon dinhi, kinahanglan ang mga katabang diha sa simbahan maayo usab og kinaiya og matinud-anon, dili magpabilig palabig inom og dili hakog og salapi. Kinahanglan nga magpadayon sila sa paghupot sa gipadayag nga kamatuoran sa pagtuo inubanan sa putli nga konsensya. Ug kinahanglan nga sulayan una sila ug kon makita nga wala gayoy ikasaway kanila, makaalagad na sila. Kinahanglan nga ang mga babaeng katabang maayo usab og kinaiya og dili tiglibak, maugdang ug dili limbungan. Ang katabang sa simbahan kinahanglan usaray asawa ug maantigong modumala sa iyang mga anak ug panimalay. Ug katong maayo sa ilang pag-alagad, makaangkon og dungog og makahimo sa pagsulti nga maisugon mahitungod sa ilang pagtuo kang Kristo Hesus. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanatong tanan. Ang Dios nag-atiman kanunay sa iyang simbahan. Kay matod pa sa bersikulo 15, kining maong simbahan nga gipaatiman o gisalig sa Dios natong iyang mga alagad. Simbahan kini sa buhing Dios ug simbahan kini nga maoy sukaranan sa kamatuoran. Dapat diha sa simbahan diha manukad ang kamatuoran. Bati man sad kaayo mga kaigsuonan nga ang simbahan mo angkon nga maoy sukaranan kamatuoran pero wala nay kamatuoran. Wala na si Jesus, buti pasabot wala na ang mga pagtulunan ni Jesus. Kay niya natakaron mga kaigsuonan sa katapusang mga panahon nga daghan ang mga tao nga muangkon nga sila ang naa nila si Kristo, naa nila ang kaluwasan. Ang uban moingon na gani sila ana ang Dios. Ikaw ug ako nasayod og nakadungog nakabati na nga duna nay mga tao nga miangkon nga sila ang Ginoo. Sila si Jesus. Naa kanila ang kamatuoran, sila ra ang naay kaluwasan. Kahibalo ko nga nakahibalo ka nga nakadungog nakabati tang tanan nga dunay mga tao nga miangkon na nga sila'y Ginoo. Sila'y Dios. Ug ang uban nakiglaban or nakiglalis, nakigdebate
tungod kay maisugon sila nga musulti nga naa nila ang kaluwasan kay sila ang tinuod nga simbahan. Ang tinuod mga igsoon nga gipakita sa Biblia nga maoy atong subanan og maoy ato ang buhing saksi sa tinuod nga kamatuoran mga kaigsunan. Ang giklaro og gipakita dinhi nga ang maong simbahan sa buhing Dios. Nganong buhing Dios? Dunay usa ka igsuon nato nga nangutana kaniadto, pastor, nganong moingon man ka nga buhing Dios, nga kung maghisgot tag buhing Dios, nga mag-isgot tag Dios buhi man gid na. Ako siyang giingnan nga ang Biblia manggod nagsulti man nga dunay daghang klaseng Dios nga gipaka-Dios sa tao. Pero ang tinuod usa ra gyud ang Dios, ang buhing Dios. Lamang tungod kay daghan kaayong gipaka-Dios sa tao. Og ang gipaka-Dios sa tao dili buhi, patay nga Dios, dili tinuod nga Dios. Matud pa niya sa unsang pananglitan, ako siyang giingnan, samaan ng pulong Dios, dili gyud tinuod nga Dios, gipaka-Dios lang sa tao. Dito siya nakasabot og nagpabautismo siya. Nagpabautismo siya. Katura gyud pangutana ha mga igsoon nga iyang gihulat nga mo desisyon na siya sa pagpabautismo. Dinhi giklaro mga kaigsunan nga ang maong simbahan, ang simbahan sa buhing Dios, diha magikan ang kamatuoran. Apan ang problema, diha sa katapusang mga adlaw, daghan ng mga simbahan nga ang kamatuoran hanap na. Buti pasabot, wala na si Kristo Jesus. Dili na ang mensahe ni Jesus ug dili na ang mga pagtulunan ni Jesus Christ ang gisangyaw, ang gitudlo, ang gipakat-on sa mga tao or ang nakatunan sa mga tao. How about nato? Mga igsoon, mangumusta kuno ko sa inyong pagkakristohanon, mga pagtulunan pa ba ni Kristo Jesus ang atong gitipigan? Ang ato ang nakatunan? Dapat lang ang mga pagtulunan ni Jesucristo ang atong nakatunan. Kay kung dili pagtulunan ni Jesucristo ang atong nakatunan, pwede tang moangkon nga Kristohanon ug anak sa Dios apan dili ta angkonon ni Jesus Christ. Kaya ang basihanan ni Jesucristo sa iyang pag-angkon sa tinuod niyang mga tinun-an, iyang giklaro diha sa sulat ni Apostol Juan kapitulo 8 bersikulo 31. Si Jesus miingon sa tanang nanuo kaniya, kung tumano ninyo ang akong pagtulunan, tinuod nga kamo akong mga tinun-an. Sa maong pulong gipakita ni Jesus nga dunay mga tao nga moangkon nga tinun-an apan dili day tinuod nga tinun-an. Ang tinuod nga tinun-an nagkinabuhi sa mga pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo. Dili na mistil pang moangkon o makiglalis mga kaigsuonan aron moingon ta nga tinuod tang tinun-an ni Hesukristo. Dili na mistil pang makiglalis sa uban. Kay ang tinuod nga mga tinun-an ni Hesukristo nagkinabuhi sa mga pagtulunan ni Jesus. Before sila nga nagkinabuhi, sigurado gyud ta nga nagkat-on sila o gitudluan sila. Mahinungdan ikaw ug ako, dapat lamang magkat-on ta. Dapat lamang na ay magtudlo ug magpatudlo tas mga pagtulunan ni Jesus. Kay mao nay basihanan sa atong Ginoong Hesukristo sa pag-ilaon niya nato nga iyang mga tinun-an. Diha sa simbahan nga gihisgutan ni Apostol Pablo, nga giingon ni Apostol Pablo, simbahan sa buhing Dios, nga matud pa haligi sukaranan sa kamatuoran. Usa kini kasimbahan nga dunay mga katabang o gipadumalag pangulo nga naay asawa. Kung ang simbahan nga gidumalag pangulo nga walay asawa, mga igsoon, okay ra kung ulitaw. Pero kung balaod gyud nga dili gyud magminyo, ingon sa Apostol Pablo, mas maayo noon og dili magminyo pero kung para daghang mabuhat nga buluhaton. Pero kung balaod na gani mga kaigsuonan, dili na naiyas Ginoo. Kay ang pagtulunan sa Ginoo nga gipakita diha sa
simbahan sa buhing Dios nga maoy haligi og sukaranan sa kamatuoran, gidumalag pangulo nga dunay asawa. Gani ang mga katabang sa dunay asawa. Dunay mga asawa, dunay asawa ang mga katabang. Unya giklaro kinahanglan usara ang asawa. Og usa sa pinaka requirements dinhi, kinahanglan nga kaantigo usab mudumala sa iyang panimalay. Pero sa atong panahon karon sa mga kasimbahanan, lisod na kaayo ang pag-eleksyon. Kay kini manggong pagpili og mga katabang sa panahon sa mga apostolis, dili siya kana bitang pag-appoint kanang ang dili ang leader maoy mo appoint or mo pili. Ang pagpili sa mga katabang sa panahon sa mga apostolis, dili ang mga apostolis mo pili, kundi ang mga tao, ang kongregasyon, ang mga tao diha sa simbahan. Nganong moingon kong sa katapusang mga adlaw, lisod na ang pagpili or pag-ilik og mga katabang. Kabalo ba mo unsa ang gipakita sa Ginoo nganong lisod na ang pagpili og mga katabang? Lisod ang pagpili og mga katabang, mga kaigsuonan, kung ang simbahan daghan ang mga problemang naagian. Labi na gyud kung ang simbahan, ang mga pastor or ang pangulo diha hiring lang. Kana bitang for hiring nga mga pastor, maunay lisod nga kana bitang mag-ilik og deacons o katabang. Ang inyong mga simbahan dili ba for hiring ang mga pastor? Kana bitang makabantay mo nga kining pastora murag di man sige man kung giigo ani. Petisyonan dayon. Unya ilisa na pug laing pastor. Pila ka mga tuig, pila ka bulan ang uban, di gani kaabtag tuig. Lain na pod ang pastor magdala. Unya murag maigo or mangyapon, petisyonan na pod ang pastor, mangita na pug laing pastor. Hangtod mo abot ang panahon nga ang mga tao sila nay mopilig pastor nga ilang maulog-ulogan. Maunay kuyaw og lisod nga simbahan nga magpili og mga katabang. Kay eleksyon man ang gipakita sa Biblia. Og ang moilik, ang mopili, ang mga tao di sa simbahan, ang mga kongregasyon. Ang problema kung ang mga tao di sa simbahan maunay nagbuot og maunay nangulo. Kay ang mahitabuan na maigo ka sa wali, maigo na ta sa wali ni Apostol Pablo dihas ikaduhang Timoteo. Naon sa may sulat sa ikaduhang Timoteo, kapitulo 4, versikulo 3, moabot ang panahon nga ang mga tao dili na mamati sa matuod nga pagtulunan. Ang ila na hinuong gusto mauna lang ang ilang sundon. Mauna lang ang ilang sundon og magtawag silag daghang mga magtutudlo nga magsulti kanila sa buot nilang madungog. Mga igsuon, mao ni pinakalisod nga simbahan. Kana bitaw nga ang simbahan, ang pangapangulo or ang pastor hiring lang. Kana bitaw magwanted silag pastor, nanginahanglan silag pastor. Kuyaw kaayo na nga klase nga mga simbahan. Kanang mga simbahan nga mag-alis-ilis og pastor, mauna ng mga simbahan nga gisgutan ni Apostol Pablo. Kay ang dunay authority ana ang kongregasyon, murag dunay kana bitang
Murag sila na'y pangulo. Dili kay mura, sila nagyoy pangulo. Ang mahitabo anak nga kahimtang sa simbahan. Unya, kung mahitabo ang eleksyon sa mga katabang, mura na siya politika nga magpabor-pabor nagtao ug dili na sibo ug tukma sa Biblia. Ug ako nagtuo, mga igsuon, nga nanas atong panahon karon. Nanas atong panahon karon kanang klase nga mga simbahan nga dili na ang pastor ang nagbuot, dili na ang pastor ang nangulo, ang pastor mura og trabahante na lang nila. Dili na ang kongregasyon mangonsulta sa pastor, ang pastor na'y mangonsulta sa kongregasyon. Unsa man o yon mo ani, mao man ay kasagaran ron sa mga simbahan. Ang pastor igo na lang mo suggest. Mao ba na inyuhang simbahan? Kasagaran ra ba ang mga katabang karon sa simbahan? Dili na pareha sa kinaiyas mga katabang sa mga apostoles. Ang mga katabang sa mga apostoles, nag-agad sila sa tingog sa mga apostoles, kay ang mga apostoles sila ang gitagag authority sa pagdumala simbahan sa buhing Dios nga maoy haligi ug sukuranan sa kamatuoran. Ang problema, daghan nga mga katabang sa simbahan dili ang gi-require sa Biblia ang gibasihan, kundili ang kahimtang ug ang pagkaadunahan. Lahi na ang mga tao nga maoy mupili og deacons or katabang sa simbahan. Lantawon dayon ang kahimtang, ang status sa tao. Kaning tawhana or kining atong igsuon murag dato-dato ni. Kini mo'y katabang sa simbahan kay ug naa man goy panginahanglanon sama ragod sa mga selebrasyon, Thanksgiving. Dali ka ini siyang makaamot-amot. Dili na ang gipakita o gitudlo nga gi-require sa Biblia ang giagad sa mga tao. Inyo ba ning namatikdan? Ato ba ning nakit-an? Kuyaw na kaayo ang simbahan nga kun inana ang kahimtang. Nga ang simbahan dili na ang pastor maoy konsultahon, kundili ang kongregasyon na. Ang pastor na'y mangonsulta sa kongregasyon. Kung inana na lang ang kahimtang mga kaigsuonan, dili na lang ta mangitag pastor. Maunang naay mga simbahan karon kabalo mo mga igsuon. Dili lang ko maghisgot og asang lugar kay basig inyo unyang pangitaon pod. Dunay kongregasyon karon nga wa sila'y pastor. Pulihanay ra sila gwali. Magtapok sila taga Domingo, wala sila'y pangulo. Kay ang ilahang pagsabot sa Biblia, ang Dios ra gyud pangulo. Wala gyoy dili tao ang ilang pangulo. Ang Dios ra gyud. Mo nang ihanay sila gwali. Lo schedule sila, rubing sila, wa sila'y pastor. Naanak karon mga kaigsuonan. Ang kongregasyon ay nagbuot. How about sa inyong simbahan? Pwede ba ninyong lion sa makadiyot ang inyong simbahan? Pwede ba ninyong pamalandungan ang inyong tigumanan? Kung ang gipakita sa balaang kasulatan nga ato karong hisgutan, mao pa ba ni ang nagpangsyon, naglihok? Inani pa ba ang kahimtang sa inyong pagdumala sa inyong simbahan? Ang pastor ba oy konsultahon? Ang problema, kung ang pastor na'y mangonsulta sa mga tao, hapit na lang mo ingon, unsa may inyong gusto nga akong iwali? Kay muwali ragyo ko. Kana ragyong inyong gusto nga inyong madunggan kay para dili didakan ang ako apong taong allowance kay nag-eskwela ra ba po ni akong mga anak. Wala na. Hugaw na kayo ang simbahan kung inaana ang inyong kahimtang.
Dili na Dios ang gihimaya o gialagaran, kundi kamo ng mga tao nga naa simbahan. Asa naman unya ang pagpasidungog sa Dios? Ang mahitabo anak mo ra na nagpolitika. Asa gani itong kwartahan, maoy himuong kanang paminawon sa tanan. Mubasa kuno ko og mga mensahe gikan sa uban. Ninyong akong mga sumusunod. Matod pa dinhi, hallelujah, parang inalisan kong church sa una, pastor. Parang pariho kuno atong ihang gibiyaan sa una. Pastor, kapag pobre, bahala ka sa imong kinabuhi, asa ka simbahan tanan. Sinabi mo tuwa, pastor, tanan. Lakano? Awa po gyud ko ka, wala biya po ko ka kita aning imuhang simbahan. Sister Ashley Atendido, katong imuhang gigikanan, wa po ko kabalo. Ang ako ra gyud nga walig gyud ko dire. Unsay gipakita sa Ginoo sa akong pagpamalandong niini maong pulong. Sister Gina, ingon siya, sa among simbahan, pastor, kay 3 years ang pastor or 5 years dili man congregation didto man sa annual conference gikan. Mao ba? Kisa pay na ay mga mensahe dire. Ingon po dire si Juanito, maujod. But ipasabot. Murag nakatagna ka, Pastor Gideon. Ingon dire Sister Susana Pablio nga nanuka dihas Thailand. Maayong buntag, Pastor Gideon, og sa tanang Kristohan, kumusta? Dalaygon ang Ginoo. Okay. Salamat. Okay ra gyud kaayo mi. Sister Marcel Henriksen, God bless you og sa tibok nimong pamilya, Pastor. May buntag, maayong kadlawon diha sa Sweden. Dayon ta mga igsoon. Maunay usas mga problema. Kay ang giklaro diha sa sulat ni Apostol Pablo, des ikaduhang Timoteo kapitulo 4 sumalas atong gibasa, moabot ang panahon nga ang congregation, ang mga tao, maunay magbuot. Sila na'y mupili og mga pastor. Unya kay di pa na may mga tao nga dili wala pa authority sa pagpili, kay wala pa sila makadumdum anang simbahan nga ang congregation may magbuot, magbalhin-balhin tao ning ubang mga kaigsuonan tao. Pero why problema ha kung nagbalhin-balhin ka, basta kay wala ra ka mang naot sa imong gigikanan nga simbahan. Imo hinuong gipasalamatan ang Dios nga didto ka nagsugod og mitikang aron gamiton ka sa Dios ug makaalagad ka sa Ginoo nga mo'y nagbuhat ug nagpahimugso kanimo. Katong mga simbahan nga kaniadto diin tagikan, atong pasalamatan ang Dios. Dili kay ang atong nakatunan, atong dauton ug atong libakon, unsa may atong maani. Mangutana kuno ko, unsa may atong maani kon katong mga simbahan nga diin tagikan, inay atong pasalamatan ang Dios, inay nga atong pasidunggan og moingon tang salamat sa inyong kinabuhi diha ko nakakaton. Di ba kanindot nga kinaiya nga atong ipakaton, ipabati, ipadungog sa atong mga kaigsuonan ug sa atong mga kabataan nga maunay ato ang maunay kinaiya nga nagpabilin og naghari sa atong pagkakristohano, nga magpasalamat ta sa Dios ni sa mga tao nga nahimo silang stepping stone sa atong pagkakristohanon. Tikanganan. Bati kaayo mga kaigsuonan kung naay mga tao nga muangkong Kristohanon, unya walay laing nakatunan, libak dito, libak diri, unya ang gilibak kato pag yung mga tao nga naghago nila, mga taong nagsakripisyo aron sila makatikang sa pagpangalagad sa Ginoo. Matod pas kalibutan mga igsoon nga pinulungan, walay mga balatian, way ikabalos. Unsa ka na sa Hilonggo, no? Kay kining mga Hilonggo may pagkaisugon man ni sila. Mga may pagkatunada, ilahang tunada may pagkaisugon. Ako, pastor, ganahan ko ang wali maigo ko kay makapadunggan akong pagtuo. Makapadugang sa akong pagtuo, no? Si Juanito Sansis, salamat kaayo, no? Si Brother Juanito, salamat kaayo. Nindot sad ka nang maigo siya. Maigo ta.
pero dili pod nindot nga sige na lang pug kaigo. For example, naigo ta sa atong bisyo. Example lang ha. Naigo ta kay murag naibisyong gamay. Pagkasunod tuig maurang magyapong igo Aw gyapon mabago. Pero naindaghamang klaseng igo. Naigo tas mga panginahanglan aron motubo ang atong pagpangalagad sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Nay nindot nga mensahe. Si Gasper Golo matud pa maunay klase nga Kristohanong pastor wala panintubo mulabaw pa hinuon sa pastor ang ilahang gihuna-una. Glory to God. Full respect jud mi sa amo ang pastor. Wow, no? Salamat kaayo. Mao gyud nay pinaka-importante kana bitawng taas kay tagrespeto sa mga pangulo sa simbahan. Likaya nato ang mga tao nga naay mga kuan bitaw kanang naay mga apan, mga Kristohanon nga naay mga apan. Maunay gitudlo o gipahinumdum sa balang kasulatan pinaagi sa sulat ni Apostol Pablo. Likay ang mga taong moangkong Kristohanon apan ang kinabuhi kalibutanon. Unang Korinto kapitulo 5 bersikulo 11. So atong tutukan kining maong mensahe kung unsaon pagpili og katabang ni pastor diha sa buluhaton sa simbahan. Unsa may mga gikinahanglan diha sa simbahan. Yes, insakto gyud ang mga tao mo'y mupili. Ang congregation mao'y muilik og katabang. Pero kuyaw kayo ni kung ang congregation dili na ang pastor maoy gisunod, kung dili ang congregation na. Sa ako nang gikaingon, kanang mga simbahan nga ang congregation maoy nagbuot, nagsweldo ra sila og nag-hiring lang sila mga pastor. Daghan man kaayo ron nga mga simbahan nga ako ang namatikdan nga ang ilang pastor hiring lang, dili gyud maoy nagpundar ba, ang congregation maoy nagpundar. Moingon dayon ang usa ka congregation magsabot sila nga magtukod tag simbahan kay naaman tay kwarta. Tukod tag simbahan ako'y palit yuta. Ingon pod ang usa ka sakop sa simbahan, sige ikaw palit yuta, unya ako po'y palit og materyales. Unya ang usa pod moingon, sige kanang ikaw palit yuta, ikaw mo'y palit og materyales, ako po'y magkuag papilis. Unya ingon pod usa, sige kay ako po'y mangitag pastor. Ingon pod ang usa, kitang tulo, kita bang upat mo'y magpili yung pastor, pili tag pastor kanang ato ra pong maulog-ulogan ba. Murag inana ang bitaw ang dating kana bang maing muwali nga kanang ang uban manggod kung moingong maayong muwali. Ang gipakita ni Apostol Pablo, dunay mga tao nga moingong ang maayong muwali kay ang ilang nadunggan maoy gusto nila. Ganahan ko aning pastora kay ang ako ang bisyo murag matapsing-tapsingan digid mabantak bitaw. Murag naay ana mga kaigsuonan kung wa mo kabantay, nakabantay sad ko. Now dinhi sa atong hisgutan alang sa mga simbahan nga ang mga apostolis, ang mga propeta, or ang mga ebangelista o mga pastor o mga magtutudlo nga gidumala ni ining mga klase nga mga tao sumala sa gipakita sa Biblia, kanimo ihaom nga maoy muilik og mga katabang. So kung ikaw nagsimba sa Dios og nagsimbahan sa balay sa Dios, sa balay sa buhing Dios nga gidumalag yung mga pastor, ang pastor gyud maoy gikonsulta, dili ang congregation maoy gikonsulta ni pastor. Pili gyud ng simbahan nga ang pastor maoy gikonsulta, kanang tig-advise ba, dili kay ang congregation na mo'y advisor. Moingon taon ang pastor, unsa may akong buhaton, kanang unsa may atong buhaton. Moingon po ang congregation, sige mag-meeting ta kay
para makabalo si pastor kung sa'y buhaton. Meeting sila, meeting. Si pastor ganahan nga makabalog unsay ihang iwali, ato siyang suginlan nga ang ato rong gikinahanglan iwali kay paingon man sa Christmas. Magwali ka pastor og kanang paghatag pastor. Karon kay pagwalig mga paghatag dagamang maigo. Pastor kanang magmeeting dagoy ta tingalig balik kay mura og apiki man ang mga tao ron kay naamay ang uban manggod pastor gikag bagyo, naagian og bagyo na mga katalagman pastor mura og dili kaayo haom ang wali nga patago nato sila. Maglibog na lang ang pastor niya. Sige, unsa may inyo ang suggestion, unsa may ganahan ninyo ang akong iwali. Kung inana ang simbahan mga kaigsuonan kos Ginoo, kang pagkalayuan nas kamatuoran. Dili na haligi og pundasyon sa kamatuoran og dili na mao simbahan sa buhing Dios. Magbantay ta kay nanatas kapanahunan sumalas gihisgutan sa balang kasulatan. Wa mo kamatikod, suginlan ko kamo, nakamatikod nako. I hope inyo nang panid-an kay doon na mo'y katungod sa pagpaniid sa sitwasyon o kahimtang sa inyong simbahan. Kung simbahan pa ba na sa buhing Dios, sukaranan pa ba na sa haligi, sukaranan pa ba na sa kamatuoran. So dinhis versikulo 8 gitudloan ta. Ikaw ug ako gitudloan ta og labi na gyud sa mga kaigsuonan nato diha sa buluhato nga naay buluhaton diha sa simbahan. Una, ringon siya dinhi, kinahanglan nga ang katabang sa simbahan maayo og kinaiya, tapos matinud-anon. Matinud-anon sa trabaho. Kung maingon tang matinud-anon, kung unsay instruction, maurag yun na buhaton. Dili kay mugamit pa siya sa iyahang kanabitang mga rason nga dili na nato makit-an sa Biblia. Unsay gipabuhat diha sa simbahan nga sibo og subay sa balang kasulatan, maoy paningkamutan nga buhaton sa mga katabang sa simbahan. Kay maunay tinuod nga kahimtang sa mga taong matinud-anon. Ang pulong matinud-anon sa laing pinulungan, kapiyalan. Dili man ta kapiyalan kung dili ta matinud-anon. Kung ang tao kapiyalan, mutubo sa iyang trabaho, kanang mo-upgrade siya ba? But ipasabot, angay sang piyalan paglaing mga buluhaton. Kining maong bersikulo 8, gihimo po ni nga rason sa mga palahubog. Sa ubang mga simbahan nga giokira ang inom, mauman ni ilahang gigamit nga bersikulo nga muingon sila nga pastor, okay ra lagi nang mag-inom pero dili ra maghubog. Basaha ra gud pastor sa unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 8, ang mga katabang sa simbahan dili magpalabig inom. Unsa may buot ipasabot ana ang ipakita diha pastor nga pwede ra di ay mag-inom pero dili ra maghubog. Bisag saon na to og sabot ana, mao man gyud ay gipasabot. Dili naman na angay lalison ang pangutana. Kinsa mampod ang gitugutan sa pag-inom? Mao nay dapat natong utingkayon. Yes, ang giklaro gipakita diha dili magpalabig inom, but ipasabot gitugot ra ang pag-inom. Pero kinsa man ang gitugutan sa pag-inom? Tanan bang mga tao? Dili oy. Ang gitugutan sa pag-inom katong sama ni Timoteo nga nagkinahanglan og gamayng bino. Ingon si Pablo, dong Timoteo, kanang luspad bang kakayo, kanang luyahon sigiram kagkasakit.
Doon ako'y advice ingon si Apostol Pablo, ayaw pag-inom og tubig lamang, pag-inom og jutang bino. Nya karon, nahitabo sa mga tao ron di man jutay, gilala na magbino. Kay ngano man Pastor Gideon, lahi naman ang bino kaniadtog karon. Lahi naman ang mga kanang mga ingredients nga gipanggamit, nga gipangsalo sagol. Lahi ang bino sa panahon ni Jesus. Lahi isad ang bino karon. Gani ang mga bitamina, ang mga tambal lahi na kaayo. Even ang mga produkto karon, sa tanang mga produkto karon lahi na. Maghisgot ta sa bisan ang ubang mga butang like puthaw. Ang puthaw sa una ug puthaw karon perti nang layo Sa construction, mga gamit sa construction, kamatikod mo nga lahi na kayo. Example, lansang. Ang lansang sa una, di gyud mabawog. Karon, concrete na gani na, pero mabawog gyapon. Alang ni sa mga kanang mga construction worker, makamatikod sila nga lahi na gyud kaayo ang mga kabilya, mga puthaw. Ultimo nga concrete na gani mga igsuon, kanang concrete nails. Mao ba nay sakto ba ko paglitok? Mabawog na. Nagpalit kog 4 mga kaigsuonan. Uy, mabawog naman. Lahi na kayo. Lahi na ang quality. Lahi na og kanang kuang gyud ang gigamit. Labi na sa gitawag bino. Kaniadto mga kaigsoon makontrol man nimo ang bino. Pero karon ikaw na'y kontrolon sa bino. Mauna nga dili magpalabig inom og dili hakog sa salapi. So dili ni applicable sa tanang mga tao ha. Alang lang ni sa mga tao nga sama ni Timoteo. Masakiton. Versikulo 9, kinahanglan nga magpadayon sila sa pagkupot o paghupot sa gipadayag sa kamatuoran sa pagtuo inubanan sa putli nga konsensya. Kanang dili kay mahay dito, basol dire. Ang mga tao nga putli og konsensya, mga igsuon, kuli kay na silang magbaso, kanang magbasol, magmahay. Nganuman, nagsubay na sila kanunay sa kamatuoran. Versikulo 10, og kinahanglan nga sulayan una sila og kon makita nga wala gayoy ikasaway kanila, makaalagad na sila. Mao na nga diha sa mga kasimbahanan, ang uban nga mga simbahan moilik sila after 1 year, after 2 years moilik sila. Naay mga eleksyon sa mga katabang sa simbahan. Pero unsaon pagpili? Unsa may gikinahanglan? Okay. Adto ta sa panahon sa mga apostoles, di na busy sila sa pagdumala or pagbuhat sa mga bulaton ingon nga mga sumusunod ni Jesus. Sa panahon nga nagkadaghana ang mga tao nga mintuo midawat sa mayong balita, mintuog bindawat ni Jesus Christ, mga igsuon ko sa Ginoo, nagkaanam og kabisi ang mga apostoles og niabot ang panahon nga sila nakabantay nga wala na nila mabuhat ang pinakaimportanteng buluhaton sa ilahang pagtawag sa Dios kanila. Ang pagsangyaw, ang pagampo, kulang na silag panahon sa pagbuhat ni ini. Nakamatikod ang mga apostoles kung imong basahon ang buhat kapitulo 6. Diha sa buhat kapitulo 6 mga kaigsuonan, diha giklaro kung unsaon pagpili og mga katabang sa simbahan or unsaon pagpili og mga katabang ni pastor. So dunay tulo ka mga gikinahanglan diha sa buhat kapitulo 6. Diha sa konteksto nga gibutang ni ini nga ang 7 ka katabang. Diha sa bersikulo 3, diha gipakita kung unsaon pagpili ang 7 ka mga katabang or ang mga katabang diha ni pastor diha sa simbahan. Bersikulo 3, busa mga igsuon,
pagpili kamog 7 ka tao gikan kaninyo. Una, kasaligan. Ikaduha, puno sa Espiritu Santo. Ug ang ikatulo, puno kaalam. Kasaligan, puno sa Espiritu Santo ug kaalam. Ug matod pa, amo silang tugyanan niining bulhatuna. Niining paagiha makagahin kami sa tibok namong panahon sa pagampo ug pagwali. Ang rason, mga kaigsuonan, nganong kinahanglan ang pastor o ang mga pangulo sa simbahan, nganong nagkinahanglan og katabang, aron makapoko sila sa pagtuon sa pulong sa Dios, sa pagwali sa pulong sa Dios, sa paghatod sa tinuod nga mga minsay sa Dios, ug naat sila'y time sa pagampo. Mao man gyunay pinakasentro nga trabaho sa mga pastor o sa mga pangulo sa simbahan. Ang pagtudlo, ang pagwali, ug ang pagampo. Kumusta naman ang mga pangulo or ang mga pastor ninyo sa inyong simbahan? Makita pa ba ninyo sila nga naa sila'y oras sa pagampo? Na matikdan ba ninyo sila nga doon na gyud sila'y panahon sa pagpakigsulti sa Dios? Kung wala pananglitan, ang problema wala ni pastor, naa sa kongregasyon. Naa sa kongregasyon ang problema. Kung ang pastor kulang nag-time para ni Lord, nagbalik-balik na lang winalihan. Ngano man, dili man pod pwede nga muwali ang pastor o niya ang iyang pamilya way kaon. Mao na nga kinahanglan na agi katabang ang mga pangulo sa simbahan. Mao pa ba ni nahitabo sa mga simbahan karon nga maoy simbahan sa buhing Dios? Nga matud pa ni Ginoong Hesus balay alampuanan? Ug matud pa sa sulat ni Apostol Pablo, haligi ug sukaranan sa kamatuoran? Ang mga buluhaton sa simbahan dili na gi-assign para sa kinabuhi ni pastor lamang, kundili alang sa tanang mga magtutuo, alang na sa tanang mga Kristohanon, kay diha gantihan ang tao sa Ginoo kun doon na say natrabaho diha sa balay alampuanan. Mao bitaw nang ikaw ug ako doon na gyud tay trabaho. Unya ang gipakita dinhi, mga kaigsuonan, kasaligan o puno sa balang espiritu. Now, ikatulo kaalam. Nausaon na to pag-ila. Kay ang gitudluan ani ang kongregasyon man. Ang kongregasyon mo'y mo ila. Pero kuyaw lagi kaayo ni ron, kung ang kongregasyon maunay nagbuot ni pastor, sumala sa sulat ni Apostol Pablo sa ikaduhang Timoteo kapitulo 4 nga ang gusto sa kongregasyon, ang gusto na nga ilang madunggan mauiwali ni pastor, perti na gyud ang pagkap moingon kong luoy na kay ng simbahana, wala na nay presensya sa Ginoo. Ang mahitabo ana, authority na sa mga tao ang maghari. Mauna nay simbahan nga sama sa panahon sa pag-abot ni Hesukristo nga dili na ang minsay sa Ginoo maoy gitudlo kundi ang mga minsay na sa mga tao. Kabantay mo nga ay mga simbahan nga ang gidala ngalan ni Hesus, pulong ni Jesus, pero ang pangsyon dili na gikan sa Ginoo. Number 1 nga ilhanan, dili na ang pastor maoy
konsultahon ang membro na. Maingon na ang pastor nga, kamo kanang unsa may gusto ninyong pila may inyong gustong ihawon nga baboy. Kay ako wala man gud koy kuan na nangigo ra man gud kong gipawali dire. Unsa may inyong gusto nga kanang kana bitawng dagway aning atong simbahan, unsa may gusto ninyong kolor? Ako pastor kuan pink pastor. Ingon po usa kato pastor kanang blue kay kuan nindot na kay kuan na royal family pastor. Sige mag-ilik-ilik ta unya kinsa tong daghan ang maka kinsa tong majority mao ra gyud ato Ginoong paliton nga pintal. Unya kining pulpito kinsa may unsa may gusto ninyo ani? Pastor kanang akong gusto ana kurtinahan nato kanang pink pastor pink. Wa na gyud. Niya pastor kanang ikaw man gyud bless kayo mi pastor sa imong kinabuhi pastor kanang kuan pastor kanang kinahanglan gyud kang mo Bible study ka taga kuan pastor ha. Nya bisitahi gyud mi pastor. Kanang hapit na lang mo ingon nga di gani ka mo bisita ay na lang dihag tongtong. Naghang kay mga pastor nga luoy kaayo. Ang congregation tigre. Tapdan pagliyon ngulub. Mo na inyohang simbahan. Hinumduman nato. Kung unsay gibuhat nato sa mga magwawali, gibuhat nato na diha ni Kristo. Karon, pananglitan mo balik si Jesus. Ug mao nay ipakita niya sa atong gibuhat sa simbahan. Excited pa ka? Malipayon pa kang moatubang ni Jesus. Pamalandungan kuno nato ni makadiyot mga igsoon. Kay mao gyud ni gipakita sa Dios samtang namalandong ko niini. Kagabi mag-live man ta ko kagabi. Kasuk-kusog kaayo ang kilat og dalugdog diri sa atong lugar, giup nako ang tanan nga mga gadget. Kusog yun kay kilat dire. Nya karon ko naka-live. Actually na ako'y lakaw biyahe karon pero physically dili siya haom. Kay na ako sa kanang physical nga pag-rest. Pero na ako'y kadasig sa pagiguban ninyo. Kalipay na ako ang paghatod ni ini. Kay nakabalo ko nga naamoy simbahan. Noon kasagaran ang mga tao kung mahisgutan na gani ang ilang binuhatan, mulaylo dayon ni ining maong mensahe, dili na ganang maminaw, mga taong dunay garbo. Dapat ang katabang sa simbahan, kasaligan. Unsaon pag-ila sa taong kasaligan? Ang taong kasaligan mga kaigsuonan, kontento. Kontento siya kung unsay ipatrabaho sa pangulo sa simbahan. Dili kay siya mo'y magbuot-buot. Kini pastor, murag di yun ni mao. Kini pastor, murag kuang yun ni. Kabalo si pastor kung konsultahon bakag di. Kabalo si pastor kung angay bakang konsultahon og dili. Kay dili na ipatrabaho ni pastor kung dili na insakto. Kay si pastor nagngonsulta na kanunay sa Ginoo. Kana kon ang inyong pastor dunay time sa Dios. Dunay time sa pagampo. Ako kabalo ko nga nakasabot mo ani. Kabalo ko nga nakamatikod mo sa minsay sa Dios karon. Para nato ning tanan. Kabalo ko nga namuhat ang Dios sa inyong kinabuhi. Kabalo ko nga abli ang inyong naunang kasing-kasing. Diin malipayon mo karon nga naminaw sa pulong sa Ginoo.
Kaya ako mismo nabati na ko ang presensya sa Dios. Samtang nakigsulti ko kaninyo. Sama gayud nga ang mensahe sa Dios maoy atong nadunggan sa atong panag-uban. Mga igsuon, importante gyud ang pastor dunay katabang. Apan kinsa kaha ang dunay kasing-kasing sa pagtabang sa mga pangulo o sa pastor o mga magwawali. Naa naman ta karon sa katapusang mga adlaw nga matod pa ang mga tao maghuna-una lang silang kaugalingon og kwarta. Unsay giingon sa katapusang mga adlaw? Lisod na bitaw kaayo ang pagdumalag simbahan karon, lisod na kaayo. Matod pas uban porting lisura. Unsay giingon sa kapitulo 3 sa ikaduhang Timoteo, timan ikini sa katapusang mga adlaw moabot ang panahon. Moabot nga malisod nga panahon. Ang mga tao maghuna-una lamang sa ilang kaugalingon o sa kwarta. Hambugiro na. Buti pa sa buti na maminaw. So ang unsaon pag-ila sa tao nga kanang kasaligan, kontento. Ang taong kasaligan, kontento na. Unsay ipatrabaho ni pastor, unsay advice ni pastor, dili na diskontinto siyang trabaho. Nya mo nang sulayan siya. Ikaduha, puno sa balang espiritu. Ang taong puno sa balang espiritu, willing kanunay nang musunod. Always na nga muubi. Maunay mga taong puno sa balang espiritu. Pero puno gani garbo, sige ra nagreklamo. Ang mga taong puno sa balang espiritu, malipayo na silang motrabaho sa gipatrabaho sa Ginoo diha sa simbahan. Now aritas ka alam, dili kay ko mo po sa muhunong sa kasaligan og puno sa balang espiritu. Ari ko sa gitawag kaalam. Unsaon pag-ila sa mga tao nga naay kaalam? Kay usa sa mga gi-require diha sa mga katabang sa simbahan kining kaalam. Now atong tan-awon ang Biblia kung unsaon pag-ila sa mga taong maalamon or naay kaalam gikan sa Dios. Ato ning tan-awon mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Mga tao nga naay kaalam. Okay. Naas panultihon, ingon dinhi sugod ta sa kapitulo 10. Unsaon pag-ila sa tao nga naay kaalam gikan sa Dios. Panultihon kapitulo 10, 19. Kung magpataka kag sulti, lagmit kang masayop. Kung maalamon ka, magpakahilom ka lang. Sa monay mga pamaagi sa pag-ila sa taong naay kaalam gikan sa Dios. Kana ra bitawng magpakahilom lang. Kabantay mo anang lawom nga tubig, hilom kay na. Pero kanang mabaw ganing tubig, pirtinang sa baa. Moingon gani ang pastor nga, sige mga igsuon, kanang hapit naman atong Thanksgiving, kanang na ako'y ablihan nga gamay nga pasadjis. Awa pa gani kahuman ang pastor na ani mo tingog, pastor, kabalo na ko ana. Muna'y mga tao nga kulang og kaalam. Magpakamaalam. Wa pagani kahuman og tingog ang pastor, nanay ni tingog. Pero ang tinuod nga malamon, maghulat na siya kung kanus patigunggun. So mga kaigsuon, nakabalo na ta unsaon pag pili og taong maalamon. Panultihon kapitulo 10 bersikulo 12. Ang buang-buang magtamay sa uban, apan ang tao nga malamon magpakahilom lamang. Diha sa kongregasyon, makabalo gyud tag kinsay kusog kaing manaway. Kanang kusog kaayong manglibak. Kabalo mo ana oy.
bisan pa nagkwartahan ug adunahan, ayaw taon na ninyo pilia nga mahimong katabang ni pastor. Kay moabot ang panahon, ang inyong pastor mauranay unayon. Unayon ra na inyong pastor ana. Ha? Kanang mga tao diha sa simbahan nga kusog mutamay. Uy, ayaw taon na ninyo pili. Maluoy taon mo sa trabaho sa Ginoo. Ha? Panultihon kapitulo 12 versikulo 15 hangtod sa 16. Ang buang-buang nagtuo nga kanunay siyang husto, apan ang malamon mamatig tambag. Ikamo mismo mga kaigsuonon, makailag yun mo sa inyong kauban diha, labi na kung naay mga problema. Tambagan na gani ni pastor mo, insist gani, ay may pagkabuang-buang na. May pagkabuang-buang tao na. Kanunay ra na silang husto. Kanang tambagan ni pastor nya mo tambag sad. Pero ang tinuod nga malamon magpakailong. Bersikulo 16, kung samukon ang buang-buang, iyak kining ipahibalo dayon. Apan ang taong malamon dili magtagad sa insulto. Hallelujah, kanindot sa mensahe mga kaigsuonan. Para makatabang gid mo sa simbahan, makatabang mo ni pastor. Tarungan ninyo pagpili ang taong mahimong katabang sa simbahan. Ayaw mo patakag pili. Ayaw ninyo pili tungod kay naa sa kwarta, adunahan siya, kwartahan siya. Ayaw tahon ninyo na pili maluoy taon mo. Maluoy mo sa inyong kaugalingon. Kay unayon ra mo ana. Unsay mga ilhanan sa mga taong walay kaalam? Kana mga taong may pagkabuang-buangon, insultuhag kadali, ipanugid kas uban. Munay mga taong dili angay mahimong katabang ni pastor. Pero kung insultuhon ang kuana, murag na insulto bito siya, pero smile ra gyud sige, murag wala ra gyud. Munay tinuod nga Kristohanon. Munay eksakto nga mahimong katabang ni pastor. Panultihon 15:24. Ang maalamon mo subay sa dalan paingon sa kinabuhi, dili paingon sa kamatayon. 15:31, maalamon ang taong mamati kun badlongon. Kun badlongon gani ni pastor, maigo gani sa pulong sa Dios, muadmitar gani pastor, mapasaylo pa ba ko? Nindot kaayo ang tao nga maigugwali unya mutawag day ni pastor, moingon, pastor mapasaylo pa ba ko? Pastor, unsa may akong buhaton aron mapasaylo ko? Gusto kong mubiya sa akong sayo pagkanindot ug mao nay gikinahanglang kaabag sa simbahan. Dalaygon ang Dios nga nagtudlo kanatong tanan. Dili lang kay ko mutaas og pakig-uban ninyo tungod kay gusto ko nga inyong mapamalandungan pag-ayo kini mong mensahe. Hinumdumi sa trabaho ug sa atong pinulungan, kita gantihan sa Dios. Ang atong binuhatan maoy tan-awon sa Dios para iyang gantihan. Dili ang atong pagtuo nga kunuhay na ay Ginoo, pero ang kasing-kasing may pagkademonyo. Labi na kung naay mga kwarta. Bless kayo ang mga taong naay kwarta. Unya mapailubon, mapaubsanon. Kay maunay tinuod nga gipangita sa Dios. Kay maunay mutabang nga dili gayod kana bitawng say tawag ana, dili mangita kanang mangwinta bitaw. Mga igsoon, doon ako'y kinahanglan pong buhaton. Dili lang kay ko mo taas no, alas 10:56 kinahanglan na ako'y buhaton koy sa kong asawa ko siyang alalayan o tabangan.
Samtang nga tabang ko, kabalo ko nga namalandong sa inyo. Mag-ambo ko para ninyo. Ilabi na sa inyong simbahan. Amahan na mo nga Dios nga makagagahom. Dios nga maoy nag-atiman ka namong tanan. Nagpasalamat kami nga imo kami gitudluan. Kung unsaon pagpili og mahimong kaabag katabang sa simbahan o sa imong mga alagad nga imong gibutang sa mga tigumanan. Salamat nga imo kaming gitabangan, nga imo kaming giatiman aron ang mga kasimbahanan magmabungahon og magmalampuson og magmalambuon sa tanang panahon. I-bless Ginoo ako mga kaigsunan nga ila kining ipanugilon ngadto sa uban ug ila kining i-share nga malipayon ngadto sa among mga kaigsunan. Ako silang isalig itugyan nga na kanimo. Uban ni ang ako mga kaigsunan karon og hangtod sa pagbalik ni Jesus. In Jesus name. Amen. Amen. Kini yung soon Pastor Gideon mo ingon na usab sa atong nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Maayong udto og ang Dios magauban. Pagday mag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalay mga pagday mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na